Ikaw maglakaw kauban ng Diyos. Fill my lungs with the wind of your spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns, when evening fades, I need your... Praise the Lord. Maayong adlaw mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Niya sabta sa usa ka pribilehiyo ngayon kita makapamalandong, makasinati sa gitawag sa Dios nga bulahan o panalangin. Now nini nga kabuntagon, nini adlaw ato ang pamalandungan ang pulong sa Dios. Diha makita sa libro sa Genesis kapitulo 6 versikulo 8. Nagingon ang pulong sa Dios mga kahigalaan, ingon sa dinhi. Apan gikahimut-an sa Ginoo si Noe. Mag-ampo ta ini nga mao pulong sa Dios. Amahan nga labing balaan, ikaw ang Dios nga tinubdan sa tanang butang. Niilami Ginoong Dios nga kami masalaypon og limitado ra. Nagailami sa among kaugalingon nga wa mi mahimo kun wala ikaw. Ikaw lamang karon o Dios among ituboy ug walay lain. Pinaagi sa imong balang espiritu karon nga magapanglihok ini nga mong dapit ang tanan ng mga tao nga nakadungog ug makakita mahimong mapanalanginan pinaagi sa imong pulong. Nagampo ko nining orasa nga kining ubos nimong alagad, imong gamiton ug imong bihugan sa yanong paagi masabtan namo ang imong pulong. Nagampo ko karon Ginoong Dios nga imong ablihan ang among igdulungog, ablihan po nimo ang among kasing-kasing, ablihan nimo karon ang among panulanan. Among ihalad nimo, among itugyan nimo Ginoo. In the name of Jesus, in Jesus name. Amen. Now at nini nga adlaw mga kaigsuunan, atong pamalandungan ang pulong sa Dios nga title niini mga kaigsuunan, Noah found grace in the eyes of the Lord. O atong mabantayan ug atong mahibaluan mga kaigsuunan nga nakaplagan ni Noe ang grasya sa tinanawan sa Dios. Kalami pamalandungon mga kaigsuunan nga kung ikaw usa ka tawo nga makaplagan ka sa Dios nga sa iyang tinanawan maayo ka, iya kang gamiton, iya kang panalanginan. Now, atong tanawon mga kaigsuunan sa henerasyon ni Noe, usa siya sa tawo mga kaigsuunan nga nakit-an sa Dios nga pertig yung lipayas Ginoo. Nga naman, tungod kay niana nga maong sitwasyon sa maong area sa iyang kinabuhi mga kaigsuunan, imagine na maayo nga si Noe ra ang tao nga gisultihan sa Dios nga pag-prepare, pagpangandam o usa ka sakyanan kay iyang pagasilutan ang maong kalibutan. Now, atong mabantayan mga kaigsuunan nga si Noe gyud hilabihan ka kanindot kayo ang nakit-an sa Dios, no? O potential nga nakit-an sa Ginoo mga kaigsuonan, nakit-an sa Dios ang kinabuhi ni Noe. Now, ingon din mga kaigsuonan, ang Dios nakit-an niya nga desperado siya tungod kay nakit-an niya ang mga tao adtong mao nga sitwasyon, adtong maong sitwasyon mga kaigsuonan, nakit-an niya nga hilabihan na gyud ka makasasala, hilabihan na gyud ka dautan ang mga katawhan. Unya, atong makit-an mga kaigsuonan dinhi sa libro sa Genesis, kapitulo 6, versikulo 5 ug 7 atong basahon. Ingon sa dinhi, unya nakita sa Ginoo hilabihan kadautan sa mga tao sa kalibutan o kanunay lamang ngilad ang ilang gihunahuna. Nagbasol siya nga gibuhat niya ang tao diha sa kalibutan o nakapasubo kini kaniya. Busa mingon siya, laglagon ko ang tanang tao nga akong gibuhat. Laglagon ko sab ang tanang mananap o mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Daw atong mabantayan mga kaigsuonan, mao ni ang statement sa Dios, ang sultis Ginoo mga kaigsuonan nga hilabihan na kadautan ang mga tao, hilabihan na ka makasasala ang mga tao. Mao na nga nakadesisyon siya nga iyang laglagon aning atong henerasyon
henerasyon karon mga kaigsuonan. Nabantayan nimo aning atong henerasyon karon o nakabantay ka mga kaigsuonan nga ang mga tao hilabihan na pud kadautan, hilabihan na pud ka ngilad ilang mga hunahuna. Ngani daghan kayo mga tao karon nga busy kayo sa mga buluhaton sa unod-unod nga paagi. Busy kayo sa mga buluhaton sa ilahang mga gitawag og Facebook, gitawag og online games o mga buluhaton mga kaigsuonan nga nakaguba o nakadaot sa utok o hunahuna sa tao. Unya maunay usa karon mga kaigsuonan kay mga tao wala na, dili na mo simba, dili na mo adtong simbahan, dili na mo adto mutahod ang mga bata, dili na mutahod sa mga ginikanan, dili na mutahod adto sa mga edad-edaran, mga tigulang nga mga katao, mga tao. No? Mao na nga hilabihan ka suko sa Dios mga kaigsuonan. Mao na nga dunay gibutang sa gitawag nato ni mga kaigsuonan nga usanin siya sa mga punishment, no? Ato siguro mabantayan mga kaigsuonan nga dunay punishment nga gihimo sa Ginoo, nagihimo sa Dios na ato makit-an karon na ay gitawag og COVID-19. Kini COVID-19 mga kaigsuonan, hadlo kayo paminaw, ngalan palang daan COVID na. Ngalan palang daan, madismayar ka. Pero dili kita madismayar tungod kay ang Dios mga kaigsuonan, duna sa nindot nga tinan-awan para nimo. Kung dunay nindot nga tinan-awan, kung dunay mga maayong butang nga nakaplagan ni Noe sa tinan-awan sa Dios mga kaigsuonan, karon sa atong kinabuhi, mao na nga mga kaigsuonan nga dili ta angay mahadlok, dili ta angay mabalaka ani nga henerasyon nato. Ano man, tungod kay ang atong kinabuhi, sigurado yun ka kung tinunanay yun kang nangalagad sa Ginoo, makit-an ka sa Diyos. Makit-an ka sa Ginoo ang Diyos kanang mahimot nimo, no? Kahit mahimot ilang ang Diyos kay doon na sa nindot ng mga plano para sa iyong kinabuhi. Ingon din mga kaigsuonan, unang butang mga kaigsuonan, ingon ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga atong pamalanungan nga nang nakaplagan ni Noe ang grasya sa tinan-awan sa Dios. Nga nang nakaplagan ni Noe ang grasya sa iyang tinan-awan sa Dios. Doon atong mabantayan mga kaigsuonan, matarong siya nga pagkatao. Matod pa sa libro sa Henesis Kapitulo 6 versikulo 9, sa mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tao, siya lamang ang gikahimutan sa Dios niadtong panahona kay na nagmatinumanon man siya sa Dios. Sa kuno siya ray tao nga nakaplagan sa Dios nga matarong. Mao na ang atong henerasyon na karon nga kinahanglan makaplagan ka sa Ginoo. Kinsa si Noe mga kaigsuonan, makarong. Kinsa man ang imong kinabuhi, unsa may imong kinabuhi, sa diha nga ni receive ka ni Jesus, sa diha nga ni dawat ka ni Hesukristo, ginatawag ka sa Dios nga matarong igsuon, matarong. So mo na rason at mo na hinungdan nga ang tinan-awan sa Dios direkta nga makakita siya diha sa imong kinabuhi. Hallelujah! Pagkanindot, pamalandungon mga kaigsuonan nga ang imong kinabuhi makit-an sa Dios na maayo, no? Ang imong kinabuhi makit-an ka sa Dios na matarong. Sumala sa pulong sa Dios na atong gibasa karon nga si Noe, nganong nakaplagan ni Noe ang grasya sa tinan-awan sa Dios tungod kay siya gitawag nga matarong mga kaigsuonan. Ikaduha, pinaka-perpekto siya sa iyang henerasyon. Pinaka-perpekto siya sa iyang henerasyon mga kaigsuonan. Maunay atong mabantayan. Mingon siguro, Pastor, ay perfect kaning kalibutan na. Ayaw ang Dios makahimo sa paghimo kanimo perfect. Ang ato lang huna-huna mga kaigsuonan kay walay tawo perfecto, tinuod na. Kay ang tanang tawo makasasala sa diha at tinun-anay gani ang imong relasyon ngadto sa Dios. Gitawgon ka sa Dios kung taga-tawgon kaniya nga perfecto. Matarong. Matarong. Sa to pa, makit-an dayon nimo ang pabor sa Ginoo. Makit-an dayon nimo ang gitawag sa Ginoo nga grasya. Kaluoy ba? Kunay labi mga kaigsuonan. Makit-an dayon nimo ang kaluoy sa Ginoo nga makakita siya nimo labing buutanan ning akong anak. Padalanginan ka, tabangan ka. Nanuman kay maoy nakit-an sa Dios sa iyang kinabuhi nga gitawag ka si Noe mga kaigsuonan sa iyang henerasyon. Siya ko'y pinaka-perfecto sa iyang henerasyon. Now, ikatulong mga kaigsuonan, ingon sa dinhi, nagalakaw siya uban sa Ginoo.
Monay rason mga kaigsuonan. Si Noe nganong naay nakita niya ang gitawag o grasya tungod kay si Noe wala maglakaw siya kaugalingon lamang kundi naglakaw siya kauban niya ang Dios. Na ikaw po karon nga naglantaw siguro nakarakas imong balay, naa ka nakatubang sa imong gadget, naa ka nakatubang din sa imong dako kayo nga telebisyon o TV, computer ba kaha, laptop ba kaha, naa ka sa imong mga gamit diha naglantaw. Unya nagasimba ka kanunay sa Ginoo, nagtabang ka sa mga tao, naghatag ka ngadto sa mga tao, nagsupport ka sa mga puluhaton sa mga programa, sa mga tao na gigamit sa Ginoo, mga alagad sa Ginoo, naghatag ka ngadto sa church, tawgon ka sa Dios mga kaigsuonan, nga naglakaw ka kauban ng Dios. Kay nagabuhat man kag maayo, nagabuhat man ka og sibo sa tinan-awan sa Dios. Pero ang imong kinabuhi hamugaway, hayahay kay kalimutan na, unya ang imong kinabuhi wa gyud magamit, wa mapusli, ay wala ka naglakaw igsuon diha kauban sa Ginoo. Naglakaw lang ka kauban ang imong garbo. Naglakaw lang ka kauban imong pagkadalo. Pagkatawhanon ba? Tawhanon bitaw nga kinaiya mugawas mong yun na siya mga kaigsuonan. Pero sa diha gani mga kaigsuonan nga nakaplagan nimo ang grasya sa tinan-awan sa Ginoo mga kaigsuonan, ha? Parihan ni Noe, hallelujah. Ikaw maglakaw kauban ng Dios. Ikaw pa ingon sa dinhi. Ikaw pa ingon siya, magsasangyaw siya sa kamatuoran. 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Yan pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, nagasulti nga magsasangyaw siya sa kamatuoran sa mao niya nga henerasyon. 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Ingon din okay. Ingon din 2:5. Ingon din wala usab kaluy sa Dios ang karaang kalibutan. Gipalunupan Hinuon niya kini tungod sa pagkanautan sa mga tao. Ang iya lamang giluwas mao si Noe nga nagwali sa kamatuoran o ang laing 7 ka tawo. Ano ba mga kaigsuonan? Atong mabaluan nga si Noe mga kaigsuonan nagasangyaw siya sa kamatuoran. Nagasangyaw siya sa kamatuoran. Buot pasabot mga kaigsuonan nga kung gusto ka nga ang Dios mahimuot sa imong kinabuhi, isangyaw ang kamatuoran. Mo'y hinungdan. Mo'y rason mga kaigsuonan. Ganun nagwalita. Ganun ato ning ipaabot yun, ipabless nato ni sa tibuok kalibutan. Kaya naman gusto nato nga ang social media karon ato ning gamiton sa insaktong paagi. Dili lamang puros reklamo, dili lamang puros complain, wala, complain too. Abi sa kinsa nga tao, wala kay ilhon nga matarong nga tao. Nganuman kasi sige naman tag complain. Sige naman tag complain. Walay complain kanunay. Kaya naman, ang imong i-complain kung imong iluhod, imong ipiko, ang imong tuhod, makatabang ka sa sitwasyon karon nining gitawag og COVID-19. Matabangan nimo, makatabang ka. Sa atong padiay, ang maayo day nato nga daton ini nga atong henerasyon karon, ang atong isangyaw imantala ang maayong balita o kamatuoran. Mao na siya mga hinungdan mga kaigsuonan. Nganong nagwalita, nganong ato ning gibuhat mga kaigsuonan. Tungod kay gusto nato nga daghan ang mga tao nga makakaplag sa kamatuoran. Mao nito tong si Noe, imagine ko maayo unsa man ang mga natag-an kaniya nga mga pagsulay sa kinabuhi nga diin isugo sa Ginoo. Pagkamaog arka Noe. Pagkamaog arka dito sa bukid. Hunahuna ako no sa inyong dapit karon unsay kinatas-an ninyong bukid. Amo ang bukid dinhi Mount Malindang. Nami bukid dinhi Mount Malindang. Dayon si Pastor Jong sugoon pagkamak arka dito Jong dito sa bukid Mount Malindang. Dayon magamak ko dito adto ko dito hike ko dito ay manang bukid di maklayo no ra dili dagat. Ako maniguro gyud ko gamak kay ako ko balang-balangoy. Kinugos Ginoo pagkamak barko, pagkamak arka. Jong pagkamak arka, pagkamak di ko dayon. Ngano man, di ko balang-balangoy. Di kamot gyud ko gamak. Sugoon ako tong mga tao mo. Ano gina? Unsa man ako mga anak siguro mo. Lako-lako na ako mga anak, unsa man
papa nagama naman barko to alas bukid. O ina na siguro ba? Nagi realidad ko siguro to nga. Daghang mga tao meron nga pagya-pagyaan ka, bugal-bugalan ka, diba? Bugal-bugalan ka. Kaya naman, gusto mo rin mong gibuhat. Tarong baka nga nagbuhat kag barko. May nagbuhat kag arka tuwa sa Kapayas. Nagbuhat kag arka dos Biasong. Ha? Nagbuhat kag arka dos Pisay na. Siguro, may sila nga. Diin araw na kontra ni mo na kay magbuhat kag barko biyan, bawal mo po. Pero, ato ka magbuhat ka dito, wag yung kontra ni mo. Nagkakahoy nito. Oh. So, makaingon sila na nausab yun ang imuhang utok. Mausab yun. Katawanan dia kay ka. Nadagang kay mga tao nakailan na to. Nakailan na to sa munisipyo, nakailan na to ang mga tao, ang mga katawhan din sa atoang probinsya. Nakailan sila. Tay pasto dito. Nagama og barko, nagama arka. Bukit ko sa ngalan na Mount Malindang. Kinabukiran. Katawaan ka. Pero di ay kung subuon ka sa Ginoo mga kaigsuonan, kini mo siya. Kini mo siya mga kaigsuonan. Mga lesson ka mga butang. Murabag para imposible ba? Imposible ba? Pero ang Dios mga kaigsuonan pag musuko gani ang Ginoo dihan nimo, gamiton ka. Ayaw pagduha-duha. No, ayaw pag pagyaan ka ni Ginoo. Bugal-bugalan ka ni Ginoo. Unya ka kuning sa inyawan kang Ginoo. Bugal-bugalan ka ni. Kay usahay man gud ang pagbuild og arka mga kaigsuonan, mura na siya nagsangyaw ka. Ang sinawi mga kaigsuonan, nagsangyaw siya sa henerasyon sa mga tuuran. Ikaw siya, mabalik ang Ginoo. Tabalik ang Ginoo gamaan ng arka. Mabalik ang Ginoo. Lunupan niya ng kalibutan na. Karon mga kaigsuonan, magsangyaw ta karon. Usa may nahitabo karon COVID-19. Daghan na yung mingon karon nga. Usa may magsangyaw ron pastor. Ay COVID-19. Kini COVID-19 mga kaigsuonan, dili pa ni final yun. Dili pa ni siya maugyoy katapusan sa kalibutan. Mga pamaagi na ni sa Dios mga kaigsuonan. Aron ikaw ug ako mudangog ug muduol ug muhawid mangayok tabang ngadto sa Ginoo. Kung ang imong kinabuhi karon luag-luag, ang imong kinabuhi karon alanganin. Di na may mga tao dasig kayo karon ugma mabaksay. Na dasig kayo manulti karon pero walay application sa kinabuhi. Na may muna na nga pagabot gani sa mga kanaman realidad sa kinabuhi, dili na kamao mo suman, dili na kamao mo hanay, dili na kamao mo dahandol, dili na kamao mo dala. Pagabot sa problema, pagabot sa lockdown, reklamo dito, reklamo na ni kanaman waanan, ilagan man. Dili pwede mo gawas, dili pwede mo mag-angkas. Nya katong mga tao hilig yung angkas. May mga tao bitaw hilig yung angkas. Puriya lang tong imong asawa gyud imong iangkas. May mga tao nga hilig yung angkas. Nganana ba? Reklamo. Kusog ra ba noon kay nanang puso pisto? Kanang mga tao nga nana, kanang laagan dito mga tao, kusog kay nang ngano naman mo din nang lockdown. Para ra gyud ta sa kaayuhan nato, para ra ta sa ato ang kaugalingon nga kaayuhan, di ba? Mao man tuyo tubong sa Ginoo mga kaigsuonan. Ngano naipulong sa Dios. Mao ni siya. Mo na si Noe mga kaigsuonan, matud pa sa 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 5, nagsangyaw siya sa kamatuoran. Okay? So mo mga kaigsuonan, ngano nakaplagan ni Noe ang grasya sa tinan-awan sa Dios. Ikaduha mga kaigsuonan, isa, ngano nagkinahanglan kita sa grasya sa tinan-awan sa Dios. Ngano daw? Ngano gikinahanglan nato ang grasya sa tinan-awan sa Dios? Ngano gikinahanglan? Tungod kay wala gani ning grasya sa Dios mga kaigsuonan. Dili gyud ka makahimo sa mga tao. Ingon dinhi, tungod kay nagkaduol na ang katapusan. Ngano nagkinahanglan ta sa grasya sa Ginoo? Unsay rason? Tungod kay hapit na balik ang Dios. Hapit na balik ang Dios. Dili gyud siya maglangay. Dili man ta pwede nga magpa-bright karon. May mga tao nga maayo kay analisar. Okay, nagahinte mingon dayon nga ang pagbalik sa Ginoo muni mahitabo. Pagbalik sa Ginoo muni mahitabo. Ang pagbalik sa Ginoo, ang usa ka adlaw sa Ginoo sa kalibos tawo. Dayon ang usa ka adlaw mo na dayon. Analyze din nila. Wa pa layo pa kayo balik ang Ginoo. Ayaw pagkumpiyansa. Ayaw pagkumpiyansa. Dapat sa atong henerasyon karon, dapat doon na tayo gibuhat nga makit-an nimo ang grasya sa Ginoo. Gusto man ini kaluoy mga kaigsuonan, importante ni. Nganong ang kinahanglan kita sa grasya sa tinan-awan sa Dios, mga kaigala, kay hapit na ang pagbalik sa Ginoo. 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 14 ito basahan. Ingon din busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot
kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli o dili masaway sa Dios o may pakigdait kaniya. Sa kuno may buhatan na to, maningkamot. Oh, maningkamot. Kung makakita gani mo og wali sa yutso, makakita gani mo aning waliha, i-share ninyo. I-share. Dili man ipadaghanay og share. Dili man ipadaghanay like nga tuwa. Ang ato din nga rason kanang word nga paningkamot si mga istorya TikTok mga salida. Ding ding ding. Gunahan kay ta mo katao unsa naman nga basta na gani mga pasiaw, ganahan kayo tang mulantaw, ganahan kayo tang mulay, ganahan tang musya pagwali gani. Ay, wag may lamini binisaya man eh. Wag may lamini bulihan eh kay dugay man nahuman. Di ta ganahan. Pero wa og mga pasiaw, mga istorya gani, mga binastos, ganahan kay maminaw ang tao. Sa ato pa di ay mga kaigsuonan, wala nimo nabuhat ang pag-apply sa pulong sa Dios. Wa ka nakahimo sa pagpatingkamot. Kung wala ka nakawali mga kaigsuonan, wala ka nakawali nga tus mga tao, i-share lang ni. I-share lang sa imong mga friends. Kay ito ko mga kaigsuonan, na doon idaghan kay mga Bisaya ng mga tao, nga makabasaan nga imong friend, makakitaan mapanalangin sa Ginoo. Dayon pabalon ni dayon, tiwas sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo, mauni ang atong foundation sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Hapit na mabalik ang Ginoo. Nganong nang kinahanglan ta ani nga grasya sa tinanawan sa Dios. Tungod kay hapit na mabalik, tuol na mabalik sa Dios mga kaigalaan. Ha? Dili na ba maglagay ang Dios? Mubalik siya, usa lang kapagpamilok. Ha? Usa lang kapagpamilok mga kaigsuonan. Dili ra ba pagsama ang pagbalik sa Ginoo kanang moadto kag Oroqueta. Dili ra ba ang pagbalik sa Ginoo moadto kag Manila, mag-andam kag daghan kayong bag, magdala kag daghan kaayong mga butang, charger sa panang bitaw ng ngalan bitaw anang kana bitaw tanganan charger bitaw nimo kana bang singalan na kanang para lubat ka tanganan mo ni power bank kag power bank duhaon yun nimo power bank kay para layo ang biyahe tikod layo ang biyahe di na mao dili mao ang pagprepara mga kaigsuonan nato padulong sa langit mga kaigsuonan ang pagbalik sa Dios usa lang ka pagpamilok sa imong mata usa lang ka pagpamilok mao na nga kinahanglan mga kaigsuonan kinahanglan nga ato gyud makaplagan ang grasya sa tinanawan sa Dios. Nga naman, ingon din mga kaigsuonan, nga atong basahon balik. Ingon din busa na mahigala, samtang nagpaabot ka mo ni adlaw, paningkamot ka mo. Sa mga itong walpon, paningkamot. Daghan kay mga tao nagtrabaho. Daghan kay mga tao nagtrabaho. Double time ang trabaho. Trabaho na po din naningkamot sila nga naman para makatabang sila ng tusukan. Pero napoy mga tao na trabaho din ginansya din hindi ka balong tabang. Ganuman, wa sila'y kasing-kasing sa pagtabang ng Ginoo. Paghatag sila kinabuhi ng Ginoo. Pero na yung mga tao, ilapit trabaho, bisiha kayo, pero naningkamot pa rin sila sa pagpagamit ng Ginoo. Ganuman, ay gusto nila na mo na gitawag pagpangandam. Pagpangandam. Kaya bang naagyo kay makitaan kas Ginoo ba nga sa imong kada adlaw nga kinabuhi naagyo kay relasyon sa Dios naagyo kay time sa Dios naagyo kay time sa Dios mao na nga mga kaigsuonan nganong nagkinahanglan pa sa grasya sa tinanawan sa Dios tungod kay hapit na katapusan tungod kay nagkaduol na ang katapusan hapit na yun duol na kayo daghan ang mga pagsulay mga ginikanan, mag-away, batok sa anak. Anak, batok, ginikanan. Mga igsuon, batok, igsuon, mag-away. Di ba doon? Misultis Biblia. Biblia nag-ikon anak. Nasod, batok, nasod. Gubot ito, gubot dito. Doon ay mga sitwasyon nga, doon ay mga problema dito, problema din Kining COVID-19, usani ka area mga kaigsuonan. Usani sa mga butang nga atong makitaan mga kaigsuonan nga atong makitaan nga ang Dios mga kaigsuonan nagahimo siya og dagko nga mga butang sa atong kinabuhi. Atong mabantayan nga ang pulong sa Dios mga kaigsuonan mao ra ni ang atong hawiran.
Mao ni ang ato ang gitawag og pagpangandam asa kang tulong sa Ginoo, no? Ampo ka ngadto sa Ginoo, wali ko ka, manangyaw ko ka ngadto sa mga tao para sa Ginoo. No, dili sa paagi nga dadto nimo sila ngadto sa relihiyon. Kaya ang relihiyon usa lang na igsoon ka training area. Usa lang na siya kapag pag-ila sa tao nga diin siya masakop ngadto sa Ginoo kun siya magahimo pud siya og pagpasakop dinhi. Kaya ang tinupod dinhi mga kaigsunan tinupod na sa langit. Okay? Ang tinugutan dinhi mga kaigsunan nga pagsimba tinugutan na dito sa langit. Muna nga kinahanglan nga ang mga tao magpasakop og simbahan, magpasakop og iglesia. So kahapit naman mo balik kinahanglan nga doon na tayo gitawag og pagpangandam. Okay? Katulong nga kaigsunan. Ingon din kapusan na no? Unsaon na to pagpangita ang grasya sa tinanawan sa Dios. Unsaon na to pagpangita? Sayon kayo, no? Sayon kayo. Kung mahadlo ka, saan man ako, pastor? Wala pa gani ka kasugod. Ayaw na dayon pagkonklusyon. Ha? Ayaw na dayon pag unahunag tapos. Dami mga tao bitaw nga, suguon o papanangyaw dito, panulti ito sa pulong sa Ginoo. Nagwa pa gani kasulti, nagunahon na dayon. Kung sa may among ito ba, niya mangutana sila ani, wala pa gani ka, rihas ka kahapon, no? Kahapon mga kaigsunan, no? Dako kayo nato ka pribilehiyo nga di nakaadto ta sa mong dapit mga kaigsunan. Nakita na to doon na nakita dito nga tag-iya o yuta mga kaigsunan. Ato dayon siyang ginasangyawan. Ato dayon siya ginasultihan sa pulong sa Ginoo. Dayon ato dayon gipadawat. Tibo panimalay, tibo pamilya niya ni receive ni Jesus Christ. No? Unya isaa dayon siya nga kung doon na simbahan dinhi doon na simbahan dinhi pastor dinhi kami mo simba. Kauban na ta unya mo fellowship ni kauban nini. Tanaw ba nagod? Ingon ana nagod ka simple mga kaigsunan. Imo lang silang sultihan. No, imo lang silang dadon ganuyon sa pag-ila nato sa Ginoo. Ayaw sa reliyon kay dadon nimo sila. Dili na siya mao. No, dili na siya mao. Mapokus man sila. Pero atong ingon sa dili kung saan nato pagpangita ang grasya sa tinanawan sa Dios. Ingon dinhi ang una mga kaigsunan kinahanglan nga matarong kita sa tinanawan sa Dios. Kung saan kuno nato pagpangita ang grasya, kinahanglan daw kinahanglan nga matarong kita sa tinanawan sa Dios. Makitaan ka sa Ginoo, matarong ka. Aning atong hinirason karon, Roma kapitulo 5 bersikulo 8 o 9. Ito ni basa. Dami kayo ni mga kaigsunan. Dami kayo ni. Okay? Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi. 8 o 9. Apan ipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kay sa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato o karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo labi pa gayud nga luwason kita niya sa kasuko sa Dios. Ha? Ingon sa dinhi, luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Mao ni ang tinguha sa Dios mga kaigsunan sa imong kinabuhi. Ani nga henerasyon nato karon 2020. Ha? Ani atong kapanahonan karon mga kaigsunan. Kumusta ka? Unsa kay imong pangandoy? Unsa kay imong tinguha karon para sa Ginoo mga kaigsunan? Na ba kay tinguha nga gusto ka nga mahimo kong pastor, gusto ko mahimong magamit, gusto ko mapuslan. Igsoon dili pagwapuhay ang pagpangalagad sa Ginoo, dili pa matsuhay, dili pa siksihay. No, ang pagpangalagad sa Ginoo mga kaigsunan. Ang pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan makit-an ka sa Dios nga matarong ka sa iyang tinanawan. No? Kinaghanan kay mga tao nga mingon na, ay wag mo ko'y maayo sa nina, isa ko musimba. Ya, nanginaan kita mga tao. Way tubig sa musimba. Sabi mga tao na, nga dili sila makasimba o dili hamugaway ilang kinabuhi. Inaana di ay mo si Jesus Christ nagpakamatay dito sa cross, iyang gibuhat, no? Siya nagpakatawa mga kaigsunan before siya nagpakamatay dito sa cross, sa iyang pagpakatawa daan, iya nang gibuhat ang pinaka-lisod na sitwasyon sa kinabuhi dito sa pasungan niya. Pasungan? Ano ba? Ba't pasabot di ay nga ordinaryo yung kinabuhi? No, dili di ay pwede nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan kung magamay, kung walay bugas, walay sunan, di na dahil mga lagang sa kinuti na ang atong buhaton di ay kinahanglan sa tinanawan sa Diyos, kinahanglan makit-an ka matarong ka. Okay? Kung saan na to? Pagpangita ang grasya sa tinanawan sa Diyos, kinahanglan perfecto
sa atong henerasyon. Kinahanglan ko na mahimot ang perfecto. Oh, gusto natin perfect ang kalibutan na. Oh, sa diha ka mo dawat ka na Jesus. Ang Diyos na may makahimo ni mong perfect. Ang Diyos na. Oh, kaya ni kalibutan na, dili man po ka pwede nga mahimo kang perfect sa imong kagaling kung ikaw musulti. Oh, ikaw musulti? Ako'y musultihon. Di ba? Kung kita'y musultihon ng kaigsunan, mayon ka, perfect ko. Wag ito'y salat yun. Ano na, ang tawag mag-iirong dito. Mayon ka, ako ba? Nga, perfect ko. Niya kay palabuan mo dahil mo, ako pa kung mo. Di na ikaw perfect ka na. Pero kung ang Diyos kalimuhin mo ni mo, puwigan natin sa pilipas. Dapat diha ilisod sa Diyos, dapat ilisod sa Ginoo, nga sa diha ka ang usa ka, ang duha ka kriminal, ang usa nahimong malipayon kauban sa Diyos. Bato mamatayan mo na kaigsunan, doon na ba'y lisod nga mga butang nga kaya di ay buhaton sa Diyos na mahimong sa iyo. Kinahanglan ko no, nga mahimong tang perfect sa atong henerasyon karon 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 7 ug 9. Atong basahon gyapon, atong basahon taas-taas man yung mga kaigsunan kay tulo man ni ka bersikulo pero atong paningkamutan atong paningkamutan. 1 Juan kapitulo 1 7 ngadto sa ingon dinhi. Apan kung nagpuyo kita sa kahayag ingon nga ang Dios ana sa kahayag magkahiusa kita ang dugo ni Jesus nga iyang anak naghugas sa tanan natong kasalanan. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinudmanon sa iyang saad. Mupasaylo gayon sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalakpasan. Mao ni mga hinungdan ug mao ni mga rason mga kaigsunan nga kinahanglan dai mahimot ang perfect usa mo haton ug naa kay sala imong isugid dito sa Ginoo. Ato naman ang kuwali ato niyagi, ato naman ang gisulti, pero mao di ini ang ilhanan, no? Mao ni ang ingnon nato basihanan sa Dios nga aron makit-an nimo ang grasya sa tinunawan sa Dios. Ikatulo, no? Ingon dinhi, maglakaw sa kita uban sa Ginoo. Efeso kapitulo 5 bersikulo 1 ug 2 mga kaigsunan. Okay? Atong gihapon ning basahon. Ingon dinhi, sandin kamo minahal man nga mga anak sa Dios. Paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma sa mga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sana mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Mao ni ang tumong tinguha sa Dios mga kaigsuonan nga maglakaw kita kauban sa Dios. Ikaw karon naglakaw ba ka kauban ni? Naglakaw basta naglakaw ka kauban lang sa imong kaugalingon. Naglakaw lang siguro ka kauban nimo ang imong property. Kauban nimo ang unsay naaw kabuhong sa imong kinabuhi. But sa ilang kanang ang maayo ning butang kinahanglan maglakaw ta kauban nato ang Dios. Aron makit-an ka sa Dios kunya makaplagan nimo ang iyang maayo nga grasya sa iyang kinabuhi. Okay, katapusan na siguro ni. Ingon dinhi, sundo nato ang tanang sugo sa Ginoo uban sa tanang tabang sa Dios. Usa kuno, sundo nato ang tanang sugo sa Dios. Tanan nga sugo sa Ginoo atong sundon. Kay mao man ni ang mga butang nga diin makit-an ka sa Dios na maayo ka. Ano? Nagsulod ko kanunay. Katapusan, mahimutang magsasakyaw sa kamatuoran. Okay? Mao ni ang pinaka-importanteng butang nga atong masayran ingon ang 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 atong basahon. Ingon dinhi katapusan na ni mga kaigsuonan. Ayan mo kabalaka kay di anatas katapusan ng area sa atong kinabuhi, di anatas katapusan sa kalibutan. Hapit na gyud ta human. Ingon ang 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Ingon dinhi, apan kamo mao ang piniling kakauhan, ang mga harianong pare o ang mga balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag.
mauni ang hinungdan nganong unsaon nato pagpangita ang grasya sa tinan-awan sa Dios. Kinahanglan mahimutang magsasangyaw niining sa kamatuoran ining katapusan mga adlaw. Atong buhaton ni ato ni himuon nganuman tungod kay ni ata sa katapusang adlaw. Himuon sa Dios ang pagpanis, himuon sa Dios ang paghukom. Hukman niya ang tanan, ubalik sa dili maglangay. Pero sayran ko ikaw na tao sa Ginoo mga kaigsunan. Ikaw na niakaroon, na naglantaw. Ikaw na naminaw. Ikaw na nagasangyaw sa pulong sa Ginoo. Padayon. Ingon ang pulong sa Dios. Ono Pedro 2, versikulo 9. Mahimot ang masasangyaw sa kamatuoran. Kung saray sangyaw ng igsoon, kamatuoran. Ayaw isangyaw ang dautan. Ayaw isangyaw ang dili maayo. Isangyaw ang kamatuoran. Ang kamatuoran mauni ang udala nato sa kagawasan. Ang kamatuoran mauni magdala og kinabuhi. Salamat nining ang kabuntagon. Salamat nining adlaw. Yan ito ko igsoon ng kining pulong sa Ginoo nga ginasulti karon. Gusto ni Ginoo maabot diha nimo. Ikaw nga naglantaw karon nga walay kasiguruhan pa imong kinabuhi. Ikaw naglantaw karon nga doon na kay kabalakan, doon na kay kahadlok. Ako kang ginbay. Dawata si Kristo na Ginoo ug personal nga maluluwas sa imong kinabuhi. Pasudla siya sa imong kinabuhi. Pasudla siya sa imong kasing-kasing. Himua siyang Dios. Himua siyang Ginoo gikan karon. Ako kang i-challenge. Igsoon higala, ayaw paglangay. Karon ang panahon nga mo desisyon ka ngadto sa Ginoo. Sugod ining orasan, mahimo kang magsasangyaw sa imong pulo. Magampo. Pwede kang musabat, pwede kang musunod ining mga pag-ampo. Amahan na langit mo, niila ko Ginoo na ako masalay ko. Wa ko'y mahimo Ginoo kung wala ang imong tama. Ako kang iinbitar, Ginoong Dios. Na musulod ka sa akong kasing-kasing. Kung mahimo ka na ako nga Ginoo maluluwas sa akong kinabuhi. Ginoong Dios, ayaw kalimti ang akong ngalan pagsulat diha sa libro sa kinabuhi. Sugod ining adlaw, sugod ining orasa, sugod ining pitsahan. Ikaw na ang akong Ginoo o kanimo musalig ako. Gikan karon ako kang alagaran hangtod sa imong pagbalik. Salamat sa kaluwasan, salamat sa kadahugan, salamat kay Ginoo imo kong gamiton. In Jesus name. Amen. Higala igsoon, kung ikaw may naglantaw karon, doon na kay problema sa imong lawas, doon na kay problema sa imong una-una, sa imong kasing-kasing, alanganin ba kayo kinabuhi? Gusto ka na baton ng milagro, baton kagayuhan, karon ang panahon igsoon, isa imong kamot. Na may gibatig sa imong asang nagpartiya sa imong lawas, iisa imong kamot. Ang imong pikas kamot ibutang sa dapit nga doon ay gibatig. Okay? Kini nga mga pag-ampo igsoon tuhuing nga diin mag-aabot ni diha nimong kamot. Isa nimo imong kamot, dayon ang pikas nimong kamot ibutang sa dapit nga doon ay gibatig. Mag-ampo. Langit mo na mong amahan, Diyos na balaan. Ikaw ang Diyos na milagros o gamhanan. Nining orasa, doon ay tao karon Ginoo nga doon ay gibatig sa iyang lawas. Iyang giisa iyang kamot, iyang gipandong ang iyang pikas kamot sa dapit nga doon ay gibatig. Ako karon gihingilan Ginoo sa otoridad iyang gihatag kanako. Akong gihingilan espiritu sa balatian, espiritu sa dautan, espiritu sa balatian. Ako kang gisugo sa pagpahawak gikan sa lawas sa tao. In Jesus name. Kaayuhan akong isugo karon mag-aabot. Diini nga mong lawas. Dawatang milagro, dawatang gahom, gikan sa Ginoo. Salamat Ginoong Dios sa kaayuhan. Salamat sa kadaugan. In Jesus name. Amen. Igsoon, sa katapusan ng ampo ko sa pagtapos ng iyong mensahe. Kung ikaw nalipay na nakadungog ng iyong mensahe sa pulong sa Dios, ayaw pagduha-duha sa pagpagamit ng ining programa. Ayaw pagduha-duha sa pagpagamit sa Dios. Kung nalipay ka igsoon, i-share ni sa mga tao na imong kaila. I-share ni nga maong mensahe. Kaya ang Dios moable sa iyang nindot na tinan-awan para sa imong kinabuhi. Nag-ampugos pagsira, nini nga mong mensahe sa Dios. Labing balaan o gamhanan lang na Dios, salamat sa mga pulong among nadunggan karon. Salamat Lord, nini nga pribilehyo nga din kami nakadungog sa imong pulong. Ug salamat kay Ginoong Dios sa kagawasan, gikan sa pagkamaduha-duhaon, gikan sa pagkamabalaon, o gikan sa bitmatang sa dautan. Lord, imo ming gipahigawas. Salamat kay Ginoong Dios sa mga tao karon nga naga-like, share ini nga nga video. Salamat Ginoong Dios kay imo silang panalangin ilang family. Lord, salamat Ginoong Dios sa Fill the Gap Christian Fellowship Incorporated. Tanang pamilya na nag-support ini nga mga programa. Tanang pamilya Ginoo sa Fill the Gap Christian Fellowship. Imo Ginoong Dios na tabangan o protektoran. Amahan ka langit noon, akong ihalal ang tanan nimo.
Among itungyan ang among mga pagsimba ng imong mga pulong diha sa imong kalanganan. Ginong Dios ingon nga imong kalangan, akong i-release karon ang imong panalangin mag-aabot kini kadto sa tagusan. Spiritual blessing, financial blessing, material blessing, mental blessing. Oh Lord, salamat Ginoo. Emotional blessing. Ginoo mag-aabot kini kadto sa imong mga katawan. Lord, ingon nga imong kalangan, akong i-release. Mag-adawat ang matagusan in Jesus name. Lord, mo chisik ni Lord, mo present si Lord, mo surround si Lord, mo overtake ni Lord, mo overflow ngadto sa imong mga katawan. Kining tanan mahan kung gihalad ginatugyan dalam sa balan sa ngalan in Jesus name. Amen. Oh, amen. God bless.